Kini nga sagbot, mga idol, mao ni gitawag og mandalosa, tambal sa kabuhi, halubon. Og karon ato nang gihalob, mga idol. Og pagkahuman ukay-ukayon dayon ng kuto-kuto aron ilugar ng kabuhi. Okay. So karon kay paingon pa man mig duminga gani, mga idol. Dayon nakaagi may ani daghang nagtapok nga sakyanan, mga idol, og nibaking ang uban kay mao diay paglantaw nako HPG auxiliary o PNP HPG. Muna namalik sila, mga idol, kay ilang helmet dili standard. Og kami pod, mga idol, nag single motor man mi. Aning hunong pod mi, mga idol, kay nga naman ang akong angkas duha ka buok. O nya kung lantong-lantawon ang balaod, mga idol, ang single motor kinahanglan ang iangkas isa ra gyud og good for two person dala sa driver. So ning hunong na lang pod mi. Og nagvideo-video ko diri, mga idol, kay nindot kay lantawon, mura magapared no. But pasabot ani dili ni kompleto ni mga tawhana ng hunong diri, parehan ako ba dili pod kompleto. Mana likay na lang para walay samok ba no, mga idol. So importante kayo no sa atong mga rider mo biyahe ta, kinahanglan nga maka-helmet gyud tanan kung gusto ka moagi anang naay nagdakop nga HPG or LTO ba na diha no, kay sila gyud ang nagpatupad sa national law no. Okay, lisod na kayo kung imong lapason ang balaod kay kung moagi ka diha dili ka kompleto, tikitan gyud ka og pag makabayad jud ka, mga idol. Mo na aron dili ka makabayad, hunong na lang, tanawa hunong mo na sila oh, aron dili sila makabayad, mga idol. Okay, dara, mga idol, oh, akong angkas oh, wala man na sila helmet, nga nag-single mi. Kompleto ko lisensya ug rehistro. So ang kulang, walay helmet ang akong angkas. Mao na nga kinahanglan hunong na lang. Paabot na lang ta og kanus-a muhawa nang nainangatang diha. Okay, kana may sakto nga nanakop kinaa gyud sa street, dili sa kurbada. Okay, nagbiyahe na mi ani, mga idol. Diri na mi dapit, mga idol oh. Taod-taod, mga idol, akong ipakita ninyo ang nindot kaayo nga view, mga idol, dinhi sa Mahayag, Zamboanga del Sur, kining gitawag og Mabanag Resort. Dara, mga idol oh. Mao ni, mga idol, nindot kayo, linaw kayo ang panahon kay buntag pa mi ning agi diri, wala pa gyud kayo nangaligo, mga idol, diri sa Mabanag. Okay, mga ligo niya ta diha, mga idol, kung ganahan mo kay bugnaw man na diha. So karon, mga idol, naa na mi diri sa Dumingag, Zamboanga del Sur, diri sa akong mama kay magpahilot og kabuhi lagi kay akong asawa gikabuhi, mo na hiktan ng kabuhi na ron. So mo na payag sa akong mama diri, mga idol. Ang likod diha naa diha ang Mandalusa, mga idol. Og karon, mga idol, diara, mga idol, ako nang gikuha ang Mandalusa nga tapol, halubo na to rin taod-taod kay mao man na siya tambal sa kabuhi, mawala ang mga panuhot. Kay kanang kabuhi, mga idol, magsigig tulo-tulo ang imong laway, dayon mura kag magiduyan kung matulog ka, mga idol, dayon molingkod ka, pag dayong tindog nimo malipong ka, mao nay kabuhi. So mao na siya, magpitik-pitik ang imong kuto-kuto, mga idol. Tanawa ninyo ni, mga idol ha, Mandalusa ang tawag ani sa amo, ambot unsay tawag ani didto sa inyo ha. So, nananawan dahon, mga idol, tutuki. Oh, dara tutuki. Ayaw tutuki nang nagdala sa Mandalusa, mga idol. Kanang Mandalusa nga sagbot yun. Oh, mao na diha oh, dara Mandalusa. Oh, Mandalusa na siya. Tambal sa panuhot. So ato ipakita sa inyo aron taod-taod kung giunsa nato na pagproseso. Ato man ang gihalob diha ron taod-taod, mga idol. Oh, istorya pa man ko diha gud tabi-tabi kay vlogger lagi. Mo na nga mag-vlog sa ta, mga idol. Og karon, mga idol, diara. Oh, gitungtong na sa kalayo. Inanaon na siya paghalob. Mo na gitawag og halob, giganggang sa kalayo, mga idol. Oh, Mandalusa na siya, no? Oh, na mao na siya ang Mandalusa, mga idol. Gihalob na siya. Oh, ako sang i-change ang kamera. Oh, dara, mga idol oh. Pagkahuman, mga idol, akong mama man, idol, gi ukay-ukay niya ang kuto-kuto kay ang kabuhi pati kusugan sa liyada, mga idol, ang kabuhi sa asawa perting ang panuhot, mga idol. Oh, sampungan niya ang naong kay ako mag-ingan nga smile. Nya mahadlok man na siya mo smile, mga idol, kay nagsakit lagi ang kuto-kuto, gahapdos, mga idol. Mao na nga daghan kay salamat kayo sa inyo, mga idol, nga naglantaw mo ni nga video. Unta nga inyo pong ma-share ning atong video aron makabalo sila unsay tambal sa kabuhi. Giukay-ukay ang tiyan, giplastar ang kabuhi para dili mo salyada, dili maduyan, mga idol. Mao na siya, mga idol, ingon na naon ra ng kabuhi, mga idol, para mawala.